kan. Sayaw na ka? Kamu lang yan na. Lalaki ko na. Magkaan ka na. Magkaan ka ng lalaki na. Ah! Teka ya! Sunglass ka! Lupit! Picture! Bisa. Si Mo, kailangan na si Mo. Magsiyal, bag magsiyal. Kailangan na si Mo na. Allah ka Dancer niya. ko lang. Ang buwan lang. Alam di mo sa ilo lang. Alam di mo sa ilo lang. Dancer ko lang kapuan. Bisa na. Ya, magsiyal ba? Sa ilo, sa ilo. Isa, isa. Ilo. Okay. Oh. Magsiyal. Angay mo, hindi ko na. Kailangan sa punan niya. Dam. Ah. Lisang na natin yung sayaw na Di abya. patres. Ninong, ninong. Ninong, ninong. Ninong, ninong. Ninong. Dila-dila man. Dila-dila. Sige, Dila-dila, tuloy day. ninong. Day, dila-dila, day. Ha? Ipikatan man. Uy, pikat man. Dila-dila. Tila Ninong na. pa yan, yan. Ninong pa yan. Mutila na gutumot. Yan lang magutuma. Dila-dila man. Ah, tila-tila man. Tutura. Man. Layat na. Tilap. Iyat ka New Year. Bro, may buong man siya. Ano? Ili, wala ni. Di ili sa nila. Lisa. Hmm? Di mo ko na may gising nila ako niya. Na, luak. Tugno na. Ili sa nabi ng Sandra. Ah, ano nag-iisip ko na. Bahala na. Muna na. Bahala na basa. Ah, basa. Ah, di basa. Hindi man naman basa. Hindi man naman basa. Naanad nagkabugnaw inday oh. Anad nagbugnaw oh. Halo! Tuog na oh. Dili man lagi na buntingog ibed. Kuan, naguba ng saksakanan man. Agoy ang sasakaran. Kubaya. Bisa iro. Ah, mana magwa? Hindi na ko mutagay na sa mutila. Sa tuka. Yusik ko na isa iya bayran ko. Tagaya din niya. Oh, hey, guys. Kamu mo guys. Itagaan siya kwarta ganing remito. Tapos sa kwenta ya. Papa, malo lagi niya. Hello. Pinaskuhan. Saan sa ganang tigyatak? Yo, ya po nga dyan. Iingat sa mga ito. Pagpagal. Wilbert na ako na pagpag. Dili, umato sa dito sila pagkanan na niya. Naku kubaya, wala ka kaging habis.